Gipuchag sa Davao City LGU nga magbutang og 1,500 ngadto sa 2,000 ka mga street lights sa syudad. Usa sa mga nanginahanglan niini ang barangay magtuod nga duna pay pipila ka mga purok nga walay suga ang dalan. Kini ang isyong barangay nga gitutukan ni Roderay Salas. Usa sa mga ginakonsiderang niog nga purok sa barangay magtuod Davao City ang purok size sa San Roque. Tungod sa walay street lights ang lugar nga dakong tabang unta sa mga motorista o residente nga nagaagi sa lugar matag gabii. Doon na pasablaing tuloh ngadto sa upat ka mga purok sa barangay ang susama sa ang sitwasyon. Gibutyag ni Davao City Mayor Sebastian Duterte niadtong Agosto 4 ato sa special hour with Mayor Baste sa Davao City Disaster Radio nga doon ay 1,500 ngadto sa 2,000 ka mga street lights ang ilang imuntar sa syudad. Actually, bago rami nag-story agad, karong hapo na lang ni Kuan, Committee on Energy and Water, si Councilor Louis John Bunguyan from the 2nd District. Mahapo na, napatay mga electrification, napatay at least, I think, 1,000, not more than 2,000, but not less than 1,500 kapos te nga ibutang sa syudad, sa Tondakbayan. Yeah, I think taghan pa mo gyud na kay mula gyud na ang road networks na to karon mas nadaghan man sad good, so sa una wala gyud kay nagaagi diha kay dili pa kay may andalan, wala gyud suga. Nagpasalamat ang daan si Barangay Magtuod Kapitan Jaime Gore sa LGU sanglit usa ang barangay magtuod sa mga lugar nga nanginahanglan og dugang street lights nga makapalamdag sa ilang lugar. Nindot gyud kayo unta akong magahinan ko kay para nga kalang mga lugar, mga puroks nga ngit-ngit, nga mahayag na sila. Dakong tabang sa barangay ang streetlight project sa RPSB, kundiin 30 kabuok ng mga streetlights ang namuntar sa mga strategic areas sa barangay. Rod Trey Salas, Pat sa Bayan.